Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barug ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo, nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo. Kauban ni Pastor Jeremias Hangad, ang putling ebanghelyo. Tulumanon nga gihatod kaninyo sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines. Ang putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Putling ebanghelyo. Mayong hapon Mabinay, mayong hapon Negros Oriental, Negros Occidental, Guimaras, Dumaguete City, ug kutob sa tanang gidala sa Ginoo sa pagpaminaw niining atong programa nga giuluhan og ang putling ebanghelyo. Kini ang inyong igsuon og higala sa kahanginan si Pastor Jeremias Lauri Hangad sa Herald of Grace Radio Ministries Philippines, dinuyugan sa iglesia nga nag-sponsor niining atong programa, ang Salitran Covenant Bible Church sa Barangay Salitran, Dakbayan sa Dasmariñas, Probinsya sa Cavite. Ang atong teksto ning takna sa kahaponon makita sa mga buhat kapitulo 8 bersikulo 32 hangtod sa 40. Ang giingon diri: mao kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Wala gayud siya moreklamo, sama siya sa karnero nga gidala sa ihawanan aron patyon. Usama sa karnero nga wala gayod mutingog samtang giguntingan. Gipakaulawan siya og dili matarong ang pagsintensya kaniya. Walay makasaysay mahitungod sa iyang kaliwatan tungod kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta gikuha naman. Miingon ang opisyal kang Filipi, sultihi ako kung kinsa ang gipasabot sa propeta. Ang iya bang kaugalingon ulain nga tawo? Busa gikan ni adtong bahina sa kasulatan, gisaysay kaniya ni Filipe ang maayong balita mahitungod kang Jesus. Samtang nagpadayon sila sa pagbiyahe, miabot sila sa dapit nga may tubig. Miingon ang opisyal kang Filipe, "Oh, may tubig dinhi. May hinungdan pa ba nga dili ako mabautismuhan?" Mitubag si Filipe kaniya, "Mahimo ka ng bautismuhan kung kinasing-kasing gayod ang imong pagtuo." Miingon ang opisyal, "Oo, nagtuo ako nga si Hesukristo mao ang anak sa Dios." Gipahunong sa opisyal ang karwahe ug milugsong silang duha sa tubig ug gibautismuhan siya ni Filipe. Paghawas nila gikan sa tubig, ang espiritu sa Ginoo kalit lang nga mikuha kang Filipe. Wala na siya makit-i sa opisyal. Sa apan malipayon gayod ang opisyal samtang nagpadayon siya sa pagpauli. Sa dihang nakamatngo na si Filipe, didto na siya sa lugar sa Azotus, nagwali siya sa maayong balita sa mga lungsod nga iyang giagian hangtod nakaabot siya sa Caesarea. Nakita nato ni adtong miaging simana nga ang Dios ang nag-initiate o nagpasiugda sa panaghimamatay ni Filipe ug sa eunuko nga Etiopiano. Ang balaang espiritu usab ang nagdala ni adtong maong eunukuha nga basahon ang panagna ni Isayas mahitungod sa pag-anto sa Mesiyas nga umaabot. Ug nakita pud nato nga dili aksidente nga kadto gayud ang teksto sa daang tugon ang iyang nabasahan. I believe it was the Lord who arranged every detail of Philip's encounter with the Ethiopian eunuch. Ang Dios, mga kahigalaan, Dios sa tanang probidensya. Siyang nagtakda sa tanang mga panghitabo. Nothing is accidental for Him. Atong basahon ang bersikulo 32 ug 33. Ang giingon diri, mao kini ang bahin sa kasulatan nga iyang gibasa. Wala gayud siya moreklamo, sama siya sa karnero nga gidala sa ihawanan aron patyon. Sama sa karnero nga wala gayud motingog samtang giguntingan. Gipakaulawan siya og dili matarong ang pagsentensya kaniya.
walay makasaysay mahitungod sa iyang kaliwatan, tungod kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta gikuha naman. Kini nga passage panagna kini nga nahasulat sa Isaias kapitulo 53 nga naglarawan sa substitutionary atonement of Christ o pag-ula ni Kristo sa iyang dugo isip kapuli sa mga makasasala nga iyang pagaluwason. Si Kristo ang kordero sa Dios nga pagapatyon. Apan bisan pa niining tanan sumala sa panagna ni Isaias, magpabilin nga takum ang iyang baba. Sa pagbasa sa yunuko niini nga bersikulo, naglibog ang iyang hunahuna. Kinsa man ang but ipasabot ni propeta Isaias niini? Well, of course, mga kahigalaan, kita nga nagbasa karon, kahibaluta nga si Jesus ang gitagna ni Isaias sa kapitulo 53 sa iyang panagna. Apan ang yunuko nga Etiopiano, wala gayud niya masabti kung kinsa ang kordero nga gitagna ni Isaias nga mag-antos ug pagapatyon. Sumala sa giingon ko na kaganina, ang balaang espiritu ang nagdala ni adtong maong yunukuha sa pagbasa ni adto nga bahin sa panagna ni propeta Isaias. So giandam na sa balaang espiritu ang iyang kasing-kasing alang sa pagpasabot ni Filipe. Mao nga sa pagtapad ni Filipe kaniya, nangutana dayon siya kung kinsa man ang buti pasabot ni Isaias niining iyang panagna. Gihisgutan ba niya ang iyang kaugalingon o gihisgutan niya ang lain pang tawo? Adunay duha ka bahin ang atong pagtuon ning takna sa kahaponon. Una, ang pagkamahinungdanon sa sistematiko nga pagtuon sa Biblia. The importance of systematic study of the scriptures. Ikaduha, ang minimum nga kahibalo nga gikinahanglang masabtan, dawaton ug tuuhan sa mga tawo aron sila mahimong tinuod nga Kristohanon. Magampo una kita. Dios nga labing gamhanan sa among pagpaminaw sa imong pulong ni ining taknaa, among gipangayo ang kasing-kasing nga anda mo dawat niini. Tabangi kami ingon nga mga makasasala nga nanginahanglan sa imong kaluoy aron masabtan namo ang imong mahigugmaon nga pagtawag pinaagi sa mensahe sa ebanghelyo sa imong grasya. Amo kining gipangayo sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus. Amen. Mudangat na kita sa unang punto. Apan sa dili pa, usbon ko mga kahigalaan, aron dili mawala sa atong hunahuna, ang teksto nga gibasa sa Etiopiano nga yunuko, mao ang panagna sa Isaias 53, mahitungod sa pag-anto sa Mesiyas nga umaabot. Nga wala na ilain kundili ang atong Ginoong Hesukristo. So giunsa kaha pagpasabot ni Filipino kadtong maong panagna ni Isaias? Unsa man ang unod sa iyang pagpasabot? Atong basahon ang bersikulo 35. Ang gingon dire, busa gikan ni adtong bahina sa kasulatan, gisaysay kaniya ni Filipe ang maayong balita mahitungod kang Jesus. Unsa man ang unod sa pagwali sa ebanghelyo ni Filipe? Kung atong sabton ang giingon sa bersikulo 35 nga gikan ni adtong bahina sa kasulatan, nagpasabot kini nga diving board lang ni Filipe kadtong maong bahin sa kasulatan sa iyang pagpailaila kang Jesus ngadto sa yunuko. Diving board lang. Mikutlo pa si Filipe ug uban pang mga bahin sa Biblia aron sa pagpasabot kaniya sa maayong balita mahitungod kang Jesus. In other words, Philip was cross-referencing one portion of the scriptures with still many other portions of the scriptures. Kining cross-referencing mga kahigalaan, mao kini ang pagtandi-tandi sa mga bersikulo sa Biblia, tun-an ang kinatibuk ang konteksto sa mga kasulatan nga gitandi-tandi, dayon kuhaon ang pinakapagtulunan o pinakaminsahe sa mga bersikulo nga gitandi-tandi. Systematic theology ang tawag niini mga kahigalaan. Pero ato kining klarohon kay basin og mamisinterpret ta sa uban. Ang pagtandi-tandi layo ra kaayo og kalainan sa gibuhat sa ubang mga grupo nga naglukso-lukso ug nagpick up og mga minugbong bersikulo sa Biblia, dayon gisumpay-sumpay ang mga bersikulo nga ilang gikutlo, dayon mukuha og pagtulunan nga layo ra kaayo sa konteksto ug background sa mga bersikulo nga gisumpay-sumpay. Kadaghan ako nakasaksi og mga debate nga
gipasiugdahan ni ining mga grupuha. Paspas kayo silang pick up og nagkalain-laing minugbong mga bersikulo, pero dili nila basahon ang kinatibuk ang kapitulo. Nag-pick up lang sila og mga minugbong mga bersikulo, dayon mupanday na sila og doktrina nga layo ra kaayo sa konteksto ni adtong mga bersikuluha. Peligro kana nga pamaagi higala. Mao kanay kasagara nga ginagamit sa mga kulto nga grupo, using passages of the scriptures that are very far from the overall context. For example, naida kong grupo diri sa Pilipinas nga nag-pick up lang og mga bersikulo nga naghisgot nga si Kristo tawo. Gipick up nila kining mga bersikuluha, dayon mi-conclude dayon nga si Kristo tawo lang ug dili Dios. Syempre, mao na ilang konklusyon tungod kay ang mga bersikulo nga ilang gipick up kadto raman pong mga bersikulo nga nag-ingon nga si Kristo tawo. Kay tawo man jud pod si Kristo. Pero gilikayan nila ang mga bersikulo nga klaro kaayong nagtudlo nga si Kristo Dios usab. Kung honest lang gayud sila sa ilang intensyon at ubangon nila kining mga bersikulo nga nagpamatuod nga si Kristo Dios usab. Pero ila kining gilikayan. Mga kahigalaan, kadaghan ako nakapaminaw sa ilang mga pagwali, galukso-lukso ra gyud og mga bersikulo nga layo ra kaayo sa konteksto. It's not being honest. Ug kining mga tawhana manubag gayud ni sila sa Ginoo sa adlaw sa paghukom, tungod kay gibinuangan nila ang paghandle sa iyang pulong. Alang sa mga gustong makabaton og mas lalom pagayod nga pagpasabot sa mga doktrina sa Biblia, giimbitar ko kamo sa pag-enroll sa Covenant Reformed Seminary of Asia. Din ang Systematic Theology, usa sa mga major nga mga subjects. And by the way, si Jesus mismo, gigamit niya ang Systematic Theology sa pagpasabot niya ngadto sa duha ka mga tinun-an nga taga-Imaos sa maayong balita mahitungod kaniya. Atong tanawon kung giunsa pag cross-reference ni Jesus ang kasulatan, sumala sa nahasulat sa Lucas kapitulo 24 bersikulo 27. Ang giingon diri, ug gipasabot kanila ni Jesus ang tanang ginaingon sa kasulatan mahitungod kaniya, gikan sa mga sinulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa mga propeta. So nag-cross-reference. Nag-cross-reference si Jesus gikan sa mga sinulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa mga propeta, aron ipasabot ni adtong duha ka mga tinun-an nga taga-Imaos ang maayong balita mahitungod kaniya. So basically, it was the whole of the Old Testament that Jesus Christ expounded. The Lord interpreted to them in all the scriptures the things concerning Himself. Ang matinud-anon nga magwalali, mga kahigalaan, magkugi gayod sa lawom nga pagtuon sa Biblia. Tungod kay sumala sa giingon ko ni adtong miaging simana, manubag kami sa Dios kung lamu-lamuon namo ang pagwali sa iyang pulong. So tataw natong nakita nga si Felipe naggamit og systematic theology aron isaysay ngadto sa eunuko nga Etiopiano ang maayong balita mahitungod kang Kristo. Si Matthew Henry, usa ka inila nga Bible commentator, miingon nga the business of gospel ministers is to preach Jesus, and this is the preaching that is likely to do good. Ang pagwali nga wala nagamantala kang Jesus, imposible nga gamiton sa Ginoo alang sa pagkabig ug mga kalag nganha kaniya. So nang hinaot ako nga nasabda na ninyo, mga kahigalaan, ang mahitungod sa systematic cross-referencing of the scriptures. Mudangat na kita sa ikaduhang punto. Ang required minimum knowledge nga gikinahanglang masabtan, dawaton ug tuuhan alang sa kaluwasan sa kalag sa mga katawhan. Try to imagine the situation, mga higala. Tungod kay nakahibalo man si Felipe nga one time lang tong ilang panaghimamatay. One time, tungod kay pauliay nagud tong yunukuha sa layong nasod didto sa Africa. Nagtuo ko nga gihatag ni Felipe kaniya ang minimum nga kahibalo nga kinahanglan niyang mahibaw-an ug masabtan ug tuuhan sa dili pa sila magbulag og dalan. Hinaot nga
Nasabtan ninyo ang konsepto sa minimum knowledge o minimum nga kahibalo. Minimum tungod kay bisag dili masayran sa usa ka tawo ang uban pang lawom nga mga doktrina sa Biblia, as long as masabtan niya kining minimum knowledge of Christianity, maluwas gihapon siya kung iyang masabtan, tuuhan ug dawaton kini nga minimum knowledge. Without understanding this required minimum knowledge, you can never become a true Christian. Mao nga alang sa kaayuhan sa imong kalaghigala, paminawa og duro kining mensahe karon gikan sa pulong sa Dios, tungod kay ang imong eternidad ang nakasalalay niini kun dili nimo kini masabtan. Nagtuo ko nga kining akong ipasabot kanimo karon, maupod kini ang gipasabot ni Felipe niadtong eunuko nga Etiopiano sa wala pa sila nagbulag og dalan. Sa wala pa mipadayon sa pagbiyahe ang eunuko pauli didto sa Ethiopia sa kontinente sa Africa. Karon unsa may sulod ni ining required minimum knowledge? Una, giproklamar ni Felipe ang kamatayon ni Hesukristo. Usbo nato sa pagbasa ang bersikulo 32 ug 33. Wala gayod siya moreklamo, sama siya sa karnero nga gidala sa ihawanan aron patyon, usama sa karnero nga wala gayod motingog samtang giguntingan. Gipakaulawan siya ug dili matarong ang pagsintensya kaniya. Walay makasaysay mahitungod sa iyang kaliwatan tungod kay ang iyang kinabuhi dinhi sa yuta gikuha naman. Sa gikaingon ko na, gikan kini sa panagna sa Isayas kapitulo 53. Well, nagtuo ko nga gipasabot gayod ni Felipe ngadto sa eunuko ang tibuok konteksto sa Isayas 53 ug uban pang mga bersikulo sa Biblia susama sa gibuhat ni Jesus didto sa kalye sa Emmaus. Ug kung basahon nato ang tibuok Isayas 53 mga kahigalaan, gipasabot didto ang rason kung nganong nagantos o gilansang si Jesus didto sa krus. Atong tanawon ang Isayas 53 bersikulo 5. Ang giingon diri, gisamaran siya gumikan sa atong mga kalapasan, gibunog siya gumikan sa atong mga pagsupak. Ang sala di ay sa mga katawhan ang hinungdan nganong nagantos o gilansang si Kristo didto sa cross. In other words, giwali ni Felipe ang mahitungod sa sala. Daghang mga pastor karon ang naglikay sa pag-expose sa sala sa mga katawhan. Apan si Propeta Isayas ug si Felipe mismo nga nagpasabot sa panagna ni Isayas, wala nagpanuko sa paghisgot sa sala sa mga katawhan. Samot na nga atong Ginoong Hesukristo, ang matinud-anon nga pagwali dili mahadlok sa pagkutlo ug pagpasabot sa kasuko ug tunglo sa Dios nga gipadayag gikan sa langit batok sa tanang dili pagka-Diosnon ug pagkadautan sa mga katawhan nga nagtuok sa kamatuoran gumikan sa ilang pagkadili matarong. Why did the Lord Jesus Christ die? Nganong namatay man si Jesus? He died because of sin. Pero unsa man ang sala, mga kahigalaan? Unsa man ang sala? Gitubag kini nga pangutana ni Apostol Juan sa unang Juan 3:4. Mag-cross reference na kita. Miingon siya nga sin is lawlessness. Ang sala mao ang pagsalikway ug pagsupak sa balaod. Lawlessness, meaning to say no law. Unsa man ang balaod? Wala na ilain pa kundili ang napulo kasugo. Ayaw pagbaton og laing Dios sa akong atubangan. Ayaw paghimog hinulma nga Dios. Ayaw gamita ang pangalan sa Ginoo sa walay hinungdan. Hinumdumi ang adlaw nga igpapahulay aron himuon kining balaan. Tahura ang imong amahan ug inahan. Ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak ug ayaw pangaghop. Well, kitang tanan misupak sa balaod sa Dios. Mao nga kitang tanan nahimong mga hinukman sa Dios. Dili ta makahimo sa pagluwas sa atong kaugalingon. Unsa may atong paglaom aron mapapas ang tanan natong sala, mga kahigalaan. Giula ni Jesus ang iyang hamili nga dugo isip halad alang sa sala. Aron kita mapasaylo ug pagaisipon nga matarong atubangan sa Dios. The law does not save us. Ang balaod dili kana ang magluwas kanato, but it is our study of the law that tells us frankly
that we are sinners. Ug tungod ni ana, mudangup kita kang Hesus alang sa atong kaluwasan. Peligro kaayo ang mga grupo nga nagsalikway sa balaod, nga gitangtang na kuno ang balaod sa dispensation of grace. They are terribly mistaken. Even the Apostle Paul mentioned the fifth commandment in Ephesians chapter 6 verses 1 hangtod sa 3. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with a promise. So gikutlo ni Pablo ang ikalimang sugo. How come these groups tell us na wala na kunoy balaod karong dispensation of grace? They're terribly mistaken. Unsaon man nato pagkasayod nga makasasala di ay kita ug nanginahanglan kaayo sa kaluoy sa Ginoo kun dili nato tun-an ang balaod. Paminawa ang giingon ni Pablo sa Roma kapitulo 3 bersikulo 20. Ang giingon dire, kay pinaagi sa balaod adunay pagkahibalo sa kasalanan. Through the law, we are able to understand that we are sinners, desperately needing God's grace of salvation in the Lord Jesus Christ. Mao kini klaro kayong gitudlo sa Biblia. Apan subo nga pamalandungon, for example, doon ako'y dispensationalist nga baguhan pa lang gyud na akong nahimamat nga miingon nga dili na kuno sapayan panghisgutan ang sala kung musangyaw ta sa ebanghelyo. Wala na gud kuno ta nahiilalom sa balaod karon kun dili nahailalom na sa grasya. So dili na sapayan panghisgutan ang sala. Mag-focus na lang kuno ta sa grasya sa kaluwasan. Apan mga kahigalaan, ang good news mahitungod sa grasya ni Jesus sa kaluwasan, good news lamang kung atong masabtan ang bad news. Dili good news alang kanimo ang libre nga tambal sa ulcer kung wala kay ulcer. Pero kung gipahibalo kanimo sa doktor ang bad news, nga dako na kaayo ang samad sa imong tungol gumikan sa ulcer, ikalipay gayud kaayo nimo ang good news nga adunay tambal sa ulcer nga libre. Kung moderitso ang magwalali og sulti kanimo mahitungod sa grasya sa kaluwasan, apan wala niya mapasabot kanimo ang imong dakong problema, nganong nanginahanglan ka sa grasya sa kaluwasan, dili gayud ikaw muduol kang Hesus higala. Mao'y hinungdan nganong si Apostol Pablo pagkahuman niyang giingon sa Roma 1:16 nga dili niya ikaulaw ang pagsangyaw sa maayong balita kay mao kini ang gahom sa Dios sa pagluwas sa tanan nga nagatuo, una sa mga Hudiyo ug sunod sa mga dili Hudiyo. Iya dayong gisunod sa pagpasabot sa bersikulo 18 kung nganong nanginahanglan kita sa maayong balita sa kaluwasan. Why do we need salvation? We need salvation because of the wrath of God. Nanginahanglan kita og kaluwasan tungod sa tunglo sa Dios. Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ang giingon dire, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadayag gikan sa langit batok sa tanang pagkadili Dios non ug pagkadili matarong sa mga tawo nga nagpugong sa kamatuoran gumikan sa ilang pagkadautan. Higala, nanginahanglan ka sa good news gumikan sa bad news. Kinahanglan nga imong masayran ang bad news nga ang tunglo sa Dios ginabubo niya og ibubo pagayod sa adlaw sa paghukom ngadto sa mga taong dili Dios non ug dili matarong. The wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who suppress the truth in unrighteousness. Mo kini giingon sa Roma kapitulo 1 bersikulo 18. Unsa may but ipasabot sa pulong nga ungodly. Ungodly meaning to say no God. Sa ilang utok nagtuo sila kunuhay nga dunay Dios. Apan sa ilang pagkinabuhi murag walay Dios. Nagkinabuhi sila nga walay pag-ila sa Dios, walay pagtagad sa Dios sa ilang mga pag-ampo ug panghuna-huna, ug walay pagsalig sa Dios. Mumataog sayo sa buntag, maghikay og pamahaw, maligo, mag-ilis, mamahaw, mutungha sa trabaho, nagkayod tibok adlaw sa pagpangita og kwarta, muuli sa ilang balay pagkahapon, usahay mag-overtime pa, manihapon mutanaw og TV kadali, mag-toothbrush, ug matulog na pod, nahuman ang tibuok adlaw, walay Dios. Wala mahuna-hunai ang Dios bisag gamay, wala sangpita ang Dios, wala ilha ang Dios sa tibuok adlaw.
Mao kini ang but ipasabot sa pulo nga ungodly, walay Dios. Ungodliness and unrighteousness of men. Mao kini ang target sa tunglo ug kapungot sa Dios higala. Nang hinaot ako nga gitandog sa Ginoo ang imong kasing-kasing karon. Gikinahanglan nimo si Kristo, ingon nga imong Dios ug manluluwas, tungod kay adunay tunglo ug kasuko ang Dios. Kinahanglang maluwas ikaw gikan sa kasuko sa Dios. For a long time, nagrebelde ka sa Dios, wala nimo siya tagda. Apan karon giawhag kaniya nga mo-surrender kaniya ug mo-bow down kaniya. Ug dawaton lamang ikaw sa Dios kung mahugasan ang tanan nimong mga sala. Apan nag-ingon ang Biblia sa Hebreyohanon kapitulo 9 bersikulo 22 nga kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan. Mao nga giula ni Jesus ang iyang dugo didto sa cross. Mao kadto ang gipasabot ni Filipe sa eunuko ug mausab kini ang akong gipasabot kanimo karon higala. Apan nagtuo usab ako nga wala mapakya si Filipe sa pagpasabot usab sa eunuko mahitungod sa pagkabanhaw ni Jesus human sa iyang kamatayon. Ug karon naglingkod siya sa iyang trono ug naghari sa iyang iglesia. Apan ang kordero sa Dios nga namatay ug nabanhaw ug naghari karon mubalik pag-usab aron sa paghukom sa tanang katawhan. Sa pagbalik ni Jesus higala, dili na siya manluluwas, kundili maghuhukom na. Pagahukman ni Jesus ang tanang nahailalom sa iyang tunglo, ang tanang wala mo tuo ug musalig kaniya, ang tanang wala mo pailalom sa iyang autoridad. So higala, andam ka na ba sa pagbalik sa Dios? Andam ka na ba sa pag-atubang sa iyang paghukom? Usa ka ba sa mga magmaya nga makita na nimo ang nawong sa imong manluluwas sa iyang pagbalik? Ang manluluwas nga naghugas sa tanan nimong mga sala, pinaagi sa iyang hamili nga dugo? Hinaot nga usa ka sa mga niluwas nga makauban ni Jesus sa iyang walay katapusan nga gingharian. Apan hadlo kaayong hunahunaon kung maapil ikaw sa kadaghanan, majority, nga mahimong target sa tunglo ug kasuko sa Dios sa iyang pagbalik. Hadlo kaayo kung apil ka sa majority sa mga katawhan nga sumala pa sa pinadayag kapitulo 6 bersikulo 15 hangtod sa 17, nanago sa mga langob ug sa ilalom sa mga bukid ug nag-ingon sa mga bukid ug sa mga bato, tumpagi ninyo kami og tabuni aron dili kami makita sa nagalingkod sa trono ug aron makalingkawas kami gikan sa tunglo sa kordero. Kay ang dakong adlaw sa ilang tunglo miabot na ug kinsa ang makasugakod niini. Apan ang good news higala, aduna ka pay higayon nga makalikay gikan sa tunglo sa Dios. Dili mo ba kini buhaton? Hinulsuli ang imong mga sala, dangup kang Hesus, saligi ang gahom sa iyang dugo sa paghugas sa tanan nimong mga sala. Ug nagsaad siya nga dili gayod niya isalikway si bisan kinsa nga muduol kaniya. Buhata kini karon higala, ayaw na pagpaabot og ugma sunod semana sunod bulan, karon na kay wa ka kahibalo kun unsay mahitabuon niya. Karon nagyod, hinulsuli ang imong sala ug tuuhi si Jesus, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Amen. Hangtod din hilang kita taman sa atong pagtuon karong taknaa, tungod kay wala na kitay oras pa. Ako kamong padayon nga giimbitar sa pagpaminaw ni ining atong programa sa matag Miyerkules, alas 6 hangtod sa alas 6:30 sa hapon, dinhi sa Power 102.1 RFM. Daghang salamat. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.